ang New Creation Servant Community mapadayon sa buluhaton sa Life in the Spirit Seminar, prayer meeting o sa healing ministry. Mao ni ang New Creation Servant Community nga ni aron manukad sa atong building nga duol gyud sa University of San Carlos. Nagsugod sa 1985, katluag 7 na katuig milabay, nagpadayon gihapon ang New Creation Servant Community, usa sa mga Catholic charismatic communities nga mapadayonon. Unya sibya nato sa DYRF Radio Puwersa. Unya atong recognition sa mga kaubanan nato nga malihukon aktibo kayo sa New Creation Servant Community, ang presiding servant Sister Bilia Albao, formation servant Sister Jeneline Labrado, ministry servant Sister Maricul Maligon, prophetic servants Brad Rumi Lienes, Sister Jezebel Lienes. May gabi Brad Rumi, Sister Jezebel, Ginoo magkauban kanunay kanato kaninyo. Ang Kingly Servanthood, Brad Ri Albao, OIC Priestly Servanthood, Brad Ri Albao, Community Secretary Sister Christy Agas, Admin and Custodian Servant Sister Susan Albor o Gina Belicario, Worship Ministry Sister Jacel Odonia, Music Ministry Brad John Lanik, Healing and Counseling Brad Boy Iting, Sister Ida Iting, Prayer Intercessory Sister Fee Divera, Joy Marandi, Mira Sinisa o Sister Susan Albor. Sa Liturgy Ministry, Teaching Ministry Brad LB Sinita o Sister Chris Sinita, Bible and Catechesis Brad Alex Basig, nga mapadayonon kayo siyang pagtuon sa Catholic Doctrine and Theology and the Bible, nga sharer sa mga communities. Temporalities Team Sister Jojo Basig, Sister Joy Lee, Sister Cypress Velasco. Ways and Means Ministry Brad Mario Uy, Transport Ministry Sister Nida Uy. O gato sa recognition nga pagampo nga mapadayonon nga malihukon sa iyang pangalagad sa Ginoo sa pagampo ug alang sa payang pagpaluyo sa sakripisyo sa buluhaton sa New Creation Servant Community nga bagong nakahuman sa usa ka misyon dito sa City Jail, Talisay City, nitong miaging Domingo. Akong ipasabot nga mapadayonon siya mga pagampo ug pagpaluyo sa buluhaton sa New Creation, mao si Sir Nani Kandar. Ato mga pagampo kaniya pasalamat siyang makugihon nga pagpaluyo sa mga programa sa New Creation Servant Community. Sa Technical Ministry, si Sister Jezebel Odonia o si Brad Joshua Asingwa. Food Ministry, Sister Christy Agas. Couples Cluster Servants, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Joy D. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Via Suasilio. Sa Youth Men Servant, Brad Reinhardt Lazaraga. Sa Youth Women Servant, Sister Almera Bilicario. So mo niya atong nakiusa nga mga servants of Christ in the service of His Word and the aim for salvation. Salamat kayo. O ang atong programa karon niya DYRF ni Sibya. Kaya ipaabot sa taas atong mga kauban nga dunay mga pangutana, pero sa pagkakaroon doon na tayo mga kining impressions, o doon na tayo pangutana diri nga wa may relihiyong makaluwas. No religion can save.
in view of the truth from the Bible that there is only one name given from God, given from heaven for our salvation, that is the name of Jesus Christ. Nasa buhat 4:12, walay laing ngalan gihatag sa langit aron ta maluwas. Ang ngalan ra ni Kristo, way lain. Matud pa so sa kahigala nato, way relihiyong makaluwas, way tinuhuang makaluwas. Mao ni atong tubagon karong taon og sa dili pa ato sang sundan sa atong pagampo. Sa ngalan sumahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos langit ng amahan, pinasanga ni Kristong imong anak, among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo, ang among mapabsanong tingog sa among kalag sa paghangyo kanimo nga maugdaw na ang mga niulbong gubat karon ni sa kalibutan, sa Russia, sa Ukraine, bag-o lang nagsangka ang Israel, Palestina, Hamas, mao nga daghanang makinabuhing nakalas. O ang tinubdan sa kinabuhi mo ang Diyos, ang hinungdan sa kamatayon mo ang yawa, ang hinungdan sa kamaturan mo ang Diyos, ang tinubdan sa kabakakan o pamakak mo ang yawa. O sa mga nigugma kong maigsoon, atong ituboy ng atong mga pagampo nga madali pagsulbad kining nagkadako nga mga kayo sa binayluay sa mga hinanit kon mga armas nga moderno nga makapatay gyud sa mga tao, mga civilian, mga bata, mga babae, mga tigulang o mga sundaw. O sa Diyos, Amahan, Anak, Espiritu Santo, dungga nga mong mga pagampo. Sa ngalan ni Jesus ug sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Mao kadtong atong mga pagampo, mga pangaliya sa panghitabo karon, nya usa day kapahibaw nga ang labing dakong malaanong pamalandong sa kinabuhi nga espirituhanon, recollection sa mga pare, gikan sa Luzon o diya sa Visayas, dili sa Sugbo o naaron mapahiluna sa Eucharistic Congress Pavilion na sa Mabulo, luyog sa Seminario Mayor de San Carlos. Pero tindaghanang na nambong, kunya ang ibahin sa ni kay doon na say Grand Recollection for Laymen. Dako sa kaimpundok sa mga laykong dili pare nga gipanguluhan si Terpi Barino o gikan yapos laylay mga dapit o ang misa ganina mao ang atong sa kabalaanon nga obispo nga gipadagyod sa atong Santo Papa isip iyang representante dinhi sa Sugbo nga mo'y misa kaganina human sa makusog nga bundak sa uwan. So atong iyampo nga magbalampuson ang tinguha o pamalandong nga balaanon sa kinabuhing pareanon nga karon gitambungan sa daghan kay mga pare. Katong iyampo kay nasulat sa kasulatan sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Akong gisangkap ang mga pare sa balaanong kamatuoran, mga pulong sa Dios ug kasuguan sa Dios nga diha kanila. Dangop kamo sa panahon nga mahasol ang inyong panumduman sa mga suliran, sila andam sa pagpadayag sa pulong sa Dios alang sa kahayag. Sila akong mga sinugo. Matud pa sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Sa balang kasulatan sa Old Testament, ngingon sa Ginoo tahura ug tabangi mga pare sa ilang pagkinahanglan. Sa ilang pagkinahanglan, sa ilang pagdumaas parokya, pagdumaas katawhan, tabangi sila sa mga butang nga material o sa inyo sa nga pagampo tahura ang pare. Nasa Sirach 19. Mangigsuon karong gabi na atong tagdon katong tema nga atong nagsugda na nga way relihiyong makaluwas.
No religion that can save. Usa sa akong mga amigo sa non-Catholic groups, mingon nga, hibaw kasok nga way makaluwas gawas sa Dios. Hibaw ka nga walay laingan gihatag gikas langit aron ang katawhan maluwas. Ang nga ni Kristo Jesus. Mabasa na sa buhat 4 versikulo 12. O niya sa San Juan 14:6, mingon pagit Jesus, ako man ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Way makaadto sa kong amahan kung dili pinagi ka nako. Only through Him salvation comes, and certainty of our salvation will be given to us in His name, Jesus Christ. Dili relihiyon, dili pundok relihiyong Katoliko, relihiyon nga saksi ni Jehova, relihiyong born again, Baptist, uban pa. Only the name of Jesus is the key to open up the kingdom of heaven, and our burdens will be lightened by His blessing and His grace of salvation. Kristo ra. Way lain, dili relihiyon makaluwas. Mao ni mga igsoon ang atong hatagan og pagtagad kung husto ba ning pangatanungana. Sa Isaias 19:20 mingon ang amahan, akong ipadala kaninyo ang inyong manglalaban ug ang inyong magluluwas. Ang buti pasabot sa amahan ang iyang anak nga si Kristo iyang ipada. Aron nga diha kaniya ang dan nga nagliko-liko kay gitugaw kita o giilad kita sa kaaway sa Dios nga mong yawa, nasaad kita. Mao nang gipada niya ang iyang anak nga mao si Kristo, manunubos ug magluluwas. Gikinahanglan nato ang manunubos ug magluluwas. Pero unsaon nato pagkaluwas, ang balaang kasulatan nag-ingon nga moagi tag relihiyon, moagi tag tinuhuan. By the way, unsa may relihiyon? What is religion? Sa Webster's Dictionary nag-ingon, religion is man's recognition and obedience to the supreme being. Religion is man's recognition and obedience to the supreme being. Mao na gingon ni Webster's Dictionary nga ang relihiyon mo ng atong pag-ila nga dunay makagagahong nga Dios, nga atong pagtuo kaniya o atong pagtuman sa iyang kabubuton ng mga suko. That is religion. Kanya the organized society or community that bears religion is called church. Nga ang kahumpungan sa mga piniling katawhan na iusa o gitawag kini o lawas ni Kristo. Mao gitawag kini the church, the body of Christ, iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao na atong pangutana sa laktod ug dali kay niya man tay mga nangabot na niya si Sister kapikas ni Brad Mario, Sister Nida Uy, niya nagod si Brad Alex Basik, niya si Ryan. Ang gatong andam ug religyon nga andam nagdaghang mga magkapagubot sa pangisip nga mga pangutana kon pregunta. Sa atong unang tubag nga gikinahanglan ang relihiyon naa sa 2 Hari 17:26. Sa International Bible nagingon nga ikaw na bilanggo dito sa Samaria, you were imprisoned in Samaria. And you observe that the Samaritans were seeking that religion of God, but they did not. They denied. They became atheists, and they would be punished because God sent them lions to consume them to death. Mingon ang Diyos nga ikaw, gisugo nako dito sa Samaria. O sa Samaria, nabilanggo ka, o ang taga Samaria, nangandoy pagpangita sa ilang kugalingong kayuhang lawas no. Wala sila mangita sa relihiyon sa Diyos. Wala sila mangita sa relihiyon sa Diyos. Busa, gipadadaan sila sa Diyos og liyon nga mutukob kanila. So, ang naangko niya itong mga way relihiyon, gitukob sa mga liyon.
nasa 2 Hari 17:26. Wala sila mangita sa relihiyon sa Dios. So doon na ay relihiyon sa Dios. Mo na nga atong laturon nga gikinahanglan ba ang relihiyon. Ang gingon ni Webster's Dictionary nga ang relihiyon mo ang atong pagtuo, pag-ila nga doon ay makagagaho o nga atong pagsugot o pagtuman sa mga sugo. This is the duty and essence of God's religion. Nga mutuo ta niya, mutuman ta siyang kabubuton. Muna yung relihiyon. Nya mahimuot ba ang Diyos o sa katao ang way tinuhuan, way relihiyon? Dili yun. Sa Sirach 35:18, mingon ng Diyos, akong buntugon, dugmukon ko ang mga tao nga way relihiyon. Grabe, ang isulti sa Ginoo, dugmukon ko ang taong way relihiyon. Nya kung mingon ta nga way relihiyong makaluwas, unsa naman na nga dugmukunon maganis Ginoo ang way relihiyon. So doon ay relihiyong makaluwas. Doon ay relihiyong makaluwas. Ya, maglaktod ta, naabas bagong tugon, nga magpili kitag relihiyon, nga makaluwas, na si Saulo, nga nahimong San Pablo, usa ka mainiton, matinumanon, nga batanon, nga nag-alagad sa relihiyon siyang ginikana, ang Judaismo. Judaism was the religion of Paul, St. Paul, and he was very zealous and very obedient to the standing order or command to propagate Judaism religion. Sa mo pong pagkasulti nakabig si Saulo, siyang pagpanglutos sa mga Kristohanon, tinukod ni Kristo, mga tinunan ni Kristo, ni sangko pagkamatayon, mga pagbilanggo, niya maulagi, milagro sa Diyos. Dahil kalit nga kilat, naigo siya, nahug siya siyang kabayo, di na siya makakita. O dito sa balay ni Simeon, ngayang amigo nga mamumuhat og tulda, giduaw siya ni Ananias. Usa sa mga disciples of Christ, dili apostol, og si Ananias mingon, igsuong Saulo, gipadaha ko sa Diyos. Aron ikaw makakita pagbalik. Unya dawata ang kahayag ug kaluwasan. Kayang tanan sa kalibutan, biyaan ra, malapay ra. Pero ang kaluwasan, matud ka nimo sa kinabuhi, ug walay katapusan nga kalipay. Tambalan ta ka. Iyang gitapion ang iyang kamot sa mata ni Saulo nga nabuta, nakakita niya diha. Hug nagsugod si Saulo pag-ila, the true religion sent by the Father, and the author of that religion is Christ. Muna nga sa Galacia 1, versikulo 13, nagpasakop ako kaniadto, matud pa ni Saulo, kanahimong Pablo, nagpasakop ako kaniadto sa tinuhuan nga Judaismo, ug karon gikatagbo nako si Kristo, ang kahayag, ang kamatuoran, ang kaluwasan, ug karon nagpasakop nako sa iyang relihiyon. Nanay relihiyon, gipasakop pa ni Saulo. Nga kaniadto usa sa kamainiton, madasigon, kugihan sa pagsangyaw sa pagtuong Judaismo, the Judaism religion, and he abandoned the Judaism religion, o siya nahimong Kristohanon. O niya matod pa ni Santiago, katapusan nga punto, adunay relihiyong makapahimuot sa Diyos. O doon na, makapahimuot gani sa ito pa makaluwas. Mauni ang relihiyon nga makapahimuot sa Diyos, nga manlimbasok ta, nga dili ta mataptan, di ta mabilanggo sa sala. O niya, magmatinabangon ta sa mga kabos, mga ilong tuapos, mga biyuda nga way tao'y pagkaon. Kini ang relihiyon nga makapahimuot sa Dios. Kini ang relihiyon nga makaluwas. O niya, kinahanglan gakson nato ang lawas ni Kristo nga mao ang iglesia
nga gitukod ni Kristo magpasakop ta og si Kristo mo'y mangluluwas sa mga sakop sa iyang iglesia. Mao kadto ang atong mga pagpasabot o pag-ambit nga doon na relihiyong makaluwas. Kay doon na gitukod sa Judaism, panahon ni Moses, nga doon na gitukod ni Kristo, o si San Pablo ning duha ka relihiyon, mipili siya sa katapusan, yugto siyang kinabuhi sa relihiyon ni Kristo. Ang relihiyon ni Kristo, ang gitukod ni Kristong tinuhuan, mo'y makaluwas. Iksoon mo katong atong pagpambit sa usa ka pangutana nga nagingon makaluwas ba ang relihiyon? Kay guban mingon dili. Ano niya atong amigo niya si Brad Alex Basig, nga nagabli na siyang balaang Sagrada Nota, the Secret Note, Brad Alex Basig. May gabi yung igsoon, may gabi Brad Sok, ug sa tanan nga nagsunod ning atong tulumanon diha sa DYRF sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana Brad Sok ba kay ang Dios way pinalabi ug ang tanan iangay kuno. Apan si San Pablo nagsulti ri sa Roma 11 nga ang mga Hudiyo day pinili gyud ang katawhan kay ang sa panahon nga ang kaning mga Israelita, mga Hudiyo nga makaila silang Hesukristo, ana day diha sangyaw ang pagtulunan sa tibuok kalibutan. Nya akong Branso kay kita mga hintil dito sa una kay mura lang ta ganang ihalas nga ulibo ba kung San Pablo nga giputol kuno ang mga Hudiyo diha sa sanga. Nya kita kuno nakahigayon ta nga gipuli ta sa Ginoo aron mahimong sakop sa iyang banay. Nya unsa pa ka kuno ug ang mga Hudiyo mubalik sa ilang pagkakuan ngadto sa Ginoo, moila sila ni Kristo, labi pa kuno silang kanang pinili nga sayon ra ibalik ba. Muna akong Bradsok niya, ngay sunod akong pangutahan na Bradsok nga ang Ginoo sa iyang ebanghelyo katong about sa 10 virgins, ang 5 danghag, ang 5 maalamon. Ingkula, na may punto nga rin nga ang mga maalamon ba, nagdala sila extra Bradsok, pero wasla mga hatag sa ilang will, kay man, nalangay man pag-abot ang bridegroom. Ano nga, wise din hindi ito mga hatag usahay, no? Pero ang ini Bradsok, palihog ko nga, about faith man akong natanaw ni Bradsok nga, dili kahatag sa uban, bisag kauban pa ta sa diya sa simbahan, kauban ta sa kanang community, pero tagsa-tagsa day atong faith day nga magdepende sa atong gidala nya ug natay reserve kay nagihigayon nga ang faith nato mo man mo out mao ni palihog ko Bradsok ug husay ini ug mao ba akong natan-aw diha sa Bible sa ebanghelyo. Salamat kay Brother Alex Basig sa imong mayo kay nga pangutana nga imong gikutlo ang suwat San Pablo, Roma Kapitulo 11 nga doon ay pinili ang Diyos. Ang Israel pinili sa Diyos. Muna ka doon na siya gipili. Ang Israel ingon man nga ipinili sa Diyos. Pero ningon lagi Ginoo nga magpabilin mo nga akong mga pinili kung magpabilin mo sa akong mga sugo. Pero kadtong mo alsa batok sa mga sugo, masinalikway ang ilang mga pagkapinili. Mara nga si San Pablo sa bagong tugon ngayon, we have the new Israel and we belong to that, and that is the church. Ang bagong Israel nga pinili sa Ginoo moning iglesia, nga kining iglesia dili lang para sa Israel, dili lang sa Palestina, kundi for all the world. Mara nga ningon San Pablo, Hemen own Ecclesia Catholis Days, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin, ikinin, oy kumudumong mini. Nga sa buhat no yung bitin Diyo. Nga ang Iglesia, nga bagong Israel, ipakailap sa tibuok kalibutan. Nga lang niya, the church throughout, Catholic church throughout, Catholic that will spread upon the whole world. Muna ni Jesus panglakaw ka mo. Tudluin niyo mga tao sa kung may balita. Niya katong mudawat ka ninyo,
bunyagi sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. So, para sa tibuok kalibutan, Catholic, the church throughout, or Catholic Church, Ecclesia Catholis, sa Grigo, nasa Buhat 9:31. Himinaon, Ecclesia Catholis Days, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin ikinin o ikomodo mo nga mo kailap sa Galacia, Samaria, Galilea, o sa tibuok kalibutan, o sila nakabatunog kalinaw diya sa Holy Spirit. So muna nga ang bagong Israel, dili kay ang Israel, pero kining bagong Israel ang iglesia alang sa tanang kanasuran, alang sa mga way pagtuo nga madani sa kahayag sa Dios, alang sa mga hintil, alang sa mga Hudiyo, tanan way gipili gihimong mga sakop sa lawas ni Kristo kamong iglesia, bagong Israel. Unya, may tungod sa 10 virgins, gisgutan nimong napo ka mga babae nga parabol pasumbingan man ni Kristo sa pagsugat sa ilang pamanunon. Nya, lagi, mukalit mag-abot ng ilang pamanunon, doon na sila sa ka-station, sa ka-lugar, nga magpaabot sila. Pero sa kaibaw sa orasa maabot, muna nagisgot og maalamon nga mga babae. Kaya nagdama sila sakto nga lana nga ipasigas pabilo nila suga. So pagtingog na sa signal, ilan na gidakutan. Sugat sila. Welcome na sila. First come, first serve. Pero kadtong mga babae wa makandam, nangadtos mga tindahan aron ta pagpamalit og lana sa mga bling sirado pa mga balay, mga tindahan. Manang ang maalamon. Sa Isaiah 5:13 ingon si Propeta Isaias, daghang nakasalaan kay wala sila masayod sa kaalam sa Dios, meaning the Word of God. Muna nga kining lana sa atong kalag, mao ning makapaandam nato unsay nagatan nato kay kalitman. Kay kining maong parabol pasumbing ay dili gischedule in specific time in the evening time or dawn, was laki ba. Mara ang message anang malamon nga mga ulay nagapasabot kanato nga mangandam ta kanunay. Dili nato uswag. Asa ni mabasa sa Biblia na sa Kaalam kapitulo 15 bersikulo 5. Ayaw gyud iusog-usag ing pagbalik sa Ginoo. Ayaw gyud ing naugma na lang, unya na lang. Unya lang og matuman na ni akong gipangayo sa Ginoo. Dili ka mooy mo schedule sa iyang pagbalik. Siya gyud og wa ta kay baog no sa kalit kayo. Doon ako silingan sa Bulacau nga dunay buutan nga mag-uuma. Ya, naglain siya higda payag kay kadlawon, lakaw naman siya nga dos kaumahan daro. Sayo sa ang iyang asawa nagpukaw para mapamaho. Pag-abli pa niya kay naglingkod naman iyang bana niya, siga kay mata murag ganag sumbang niya ba. So iyang gigakos kay di man tumuig kinaiya batasan siya bana buutan man. Namatay di ay. Nya tingali kanang ingos mga karaang tao nga gi urong ba, murag gi sumog daw tang. Murag sukol siya pero wala rin kaginawa. So that is heart attack in science, in medical science. Pero sa mga karaan, giurong, muna unsa kakalit ang kamatayon. Dili kita ka ingon nga Ginoo, taki ko extension ha, yan ala kong balik ni mong hurot na ning akong lami. Nga kong niyas kalibutan. No sir. Ingon nga Ginoo, dili ikaw mo itag iya sa imong kalag. Ako na. Musa ako'y magbuot no sa kumubalik, wa ta ka paybawa. Sa message of your salvation, the invitation of salvation to cleanse all your sins so that you can enter the life of everlasting happiness. Ngandam. Kunya, mo itong atong ambit sa gipangutana ni Brother Alex. Kunya niya sa Brad Mario, ato rin yung matagad ang atong pinanggang higala sa taga-Talisay man. Salamat, Brad Sok. May gabi istada na itong mga listeners, labi na sa YRF, no? Na-hook up ta o sa itong mga kaubanan din sa New Christian Servant Community. Brad Sok, nalakoy mo tana ba nga, kanibitong 10 Commandments, gihimo naman lang ning duha
So, ang una na, imong igugmaon ng Ginoo, labaw sa tanan, sa imong una-una, sa pulong, sa imong kasing-kasing, sa imong buhat. Ang ikaduha, imong igugmaon ang atong kuan, atong kaigsuonan, pareho sa imong kaugaling, pag-igugma sa imong kaugalingon. Unya karon ang kaning sa Roma, kuan bitaw, 13, 8 abot sa 10, pangalitag imong gigugma imong kaigsuonan, nakakomply na ka sa ato pa, natuman na bitaw ang pagkuan sa balaod, natuman na nimo. So karon man gining kuan na, karon man gining gospel sa kuan for gospel nga San Lucas 14, 25 sa abot sa 23, murag nagsukwahi man ni. Kay ningon mga kung gusto ka mosunod niya, nga wala ka magdumot sa imong papa, sa imong mama, sa imong kuan, imong asawa, imong anak, imong mga igsuon, ug maski sa imong kaugalingon, dili ka takos nga mahimo niyang kuan, mahimo niyang sumusunod. So bradsok kurag sukwahi no ang gugma o kanang dumot, kay ang gugma nindot man ang gugma no kay maka klaro mo kay na nga makapanlangit na to, pero kaning dumot maka kuan man ni impierno man niya nganong iya man ning ikuan ni Jesus nga murag ni sukwahi man. Dagha man kay sa mga sukwahi bitaw nga mga verses, pwede nimo ma-explain bradsok? Salamat kay Brad Mario sa imong maikang pangutana. Mo kini imong hilyo ng adlaw, Brad Mario, sa San Lucas 14 nga mingon ang atong Ginoo nga samtang nagtapok ang mga tao pagpaminaw niya, labi na siya mga tinunari. Nga dili kung gusto mo musunod kanako, dumtin ninyo inyong ginikanan, mga igsuon, asawa, mga anak. Nya masukway ni sa gisultis Ginoo nga ipahigugma mo gani kaaway. San Mateo 5:34 ngadto 44, higugma ang imong kaaway. Sa ilua siya mga sala o iyang po ang iyang kaluwasan. Kung maghimo siya og dautan bato kanimo, basli umayo, ayaw baslig dautan. Higugma ang imong kaaway. Nakaroon na balik kay bisan gani ang atong kaaway ipahigugma man nya ang ato nung nga minahos kinabuhing na utangan na buot sugad sa itong pagkatao ang ilang mga kamot nag-agak na to aron kita madako ug mahimong maingon na to tunay baruganan o pangitag trabaho. Ya dumtan no nato atong ginikanan. Warang usa ka panultihon nga contradictory statements cannot be true together. Maybe one is fallacy or both are fallacies. Ang duha kuno ka pinulungan nga nagsumpaki ay di mahimong pulos na husto. Mahimong mo sa husto pero mahimo sa nang pulos sayop. Ingon tag 4 plus 4 ang usam ingon 3. Ang 4 plus 4 equals 7. Pulos man sayop. Usa ra husto na 4 plus 4 equals 8. So ang duha ka nagkasumpaki nga pamahayag usa ra husto niya na. Muna nga mahitabo ba ini nga from the mouth of the highest wisdom and truth can commit contradictories. Mahitabo mo di ay nga si Kristo nga Diyos nga kamatuuran, kahayag, and the living wisdom makasulti o panagsumpake. Tubaga na, naman, dumti ang imong maginikanan, pero higugma ang imong kaaway. That is contradiction. Mara nga, di ay, luyo niya ng tanan, doon ay gingan na to o exegetical meaning of that. Nga, ang atong mga ginikanan, ang buot pasabot kung nana sa Salmos 101:3. Salmos 101:3 nga bisan pag og ato nang minahal o pinangga nga tao, pero magsugo na to og sayo, sugo na to og dautan, mahimong atong isalikway na iyang gitudlo. Mo na sabot ng pagdumot, meaning to disregard the wrong order or command of the parents. Pandili na to dumtan nga ang meaning sa pagdumot kasilag. Dili na to kasikal, kasilagan
Di na to magtunglo, di na to makasulting mga pung nga sakit batok sa itong ginikanan. So, mao na ang buot sa butana nga dumti ang imong mga ginikanan. It's not really kasilag, kundi sa likway, sa lindot ang mga sugo nila nga dautan. So, there is no such contradiction of that. Wala na contradiction. So, mao na atong katubag sa mga tanan ni Brother Mario anang mahina niya. Mao lagi nga kining napo kasugo giduha na lang, di ba? Gikan sa napo duha na lang higugma ang Dios labaw sa tanan. Tibok nimong una-una, tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kusog. Mao na ang nagsugo. Kaduha, higugma ang imong sikataw sama sa imong pagigugma sa imong kugalingon duha na. Pero kining atong napo katudlo, kung kumuo na nimo duha na lang. Duha na lang pero wa gyud na mawa. 10 commandments are perfect commandments of God. Nasa Salmo, the commandment of God is perfect. Manang ingon ng Diyos sa unang sugo, di ka magbaton og laing Diyos sa akong atubangan. Di ka magsimba sa mga ninilok nga larawan mga Diyos-Diyos. Mga kalimti, mga larawan sa mga Diyos gidili, pero larawan sa mga santos man ay dili. Ayaw gamita ang ngalan sa Diyos pagpasipala. Kaduha, katuo, balaan na ang adlaw ipapahulay. Kaupat, tahurang imong ginikanan. Kalima, dili ka magpatay. Kaunom, di ka manapaw. Kapito, dili ka mangawa. Kawaw, di ka magbakak. Kasiham, di ka maibog sa asawa si mo sikataw. Kanabuok, di ka maibog sa manggad si mo sikataw. These are the commandments of God. And these commandments in one is perfect commandment. As the whole, one whole, perfect commandments. Sa tawag kining na po kasugo, perfect ni, perfect commandments. Wana gidwad di ginamuwa siya. Yang itisok yun na sa Ginoo gani, bisan pa niya itong mga waybunyag, wa katudluig katekisis, wa katudluig mga Christian Catholic doctrine. Yet in the hearts of these pagans, God inscribed the commandments, the basic moral. So, mao na ang ato katubag nga kanang napo kasugo nga giduha, makapasayo na nato pagtuman sa napo kay if we love God above all things. Yan iniabot na itong amigo ika sa Saudi Arabia nga nagdag sa nakong kwarta. Yung Brad, kuyog na ko kay tagan-tagag puhunan ato ta sa mall na sugal ditong waitik-tihik. Yan tagan-tagag puhunan. Imo na kiring sobra mo ni mo sugal dito. So, kuan kayo, makaibog kayo. Pero Domingo man, ingo ka, sagdilang Brad, di lang kumudawat na kay musimba magyuko dahil sa kong mga bata. So, he loves God above money, labos sa sapi. And that is the meaning of that. So, muna ang ato'y kapambit sa nindot nga pangutana ni Brad Mario, niya mas si King. Atong paminawas, King, ay microphone mo, King. Maayong gabi, Brad Sok. Ari ko sa 1 Corinto 14. Palabihon ko ang pagsultig 5 kapulong nga masabot kaysa sa pagsulti kalibo-libo kapulong sa laing pinulungan niya dili masabot. Ang pangutana, Brad Sok, unsa man ning 5 kapulong nga masabot, Brad Sok? Sa kanang the gift that becomes a sacrament, mao nang konfirmasyon. Doon ako yung amigo ng obispo gani testimonya siya, Brad Sok, nga ay duha ka batan-on nga nagpakonfirma. Ako silang pasabot what is the Holy Spirit kanong concern ninyo. So lipay kay sila niya pagpandong niya siyang gamot ni tremor man sila nag-pressing ba mga puong nga di masabot. So yan lang yung ipasagdan pag human ang utana itong mabatanon nanong man to, Bishop. Naghimo mo may pressing nga may kasabot nga trembling of our bodies. Ingon ang Bishop na that is the external sign nga the Holy Spirit descended upon you, nga siya
naghatag ninyo mga pulong nga wa nyo sabti, usa to kapag dahil niya si Espiritu Santo. Yeah, in the Catholic Church, that is in the sacrament of confirmation. Muna yung procedure. Pero sa kining Pentecostal charismatic, ang ila ana mo nga mo may process, prayer, opening the heart, nya preaching, nya musuden ang Holy Spirit, nya mohimo og glossolalia. Kanang glossolalia, words not understandable to any man, even the one who speaks it. Munang glossolalia. Sign siya na sa presence of the Holy Spirit. Pero nga palabihan na siya, munang murag wild pa. Nga lagmit ang mga tao nga naa sa gawas, wag sabot. Muring kung San Pablo, palabihon ko pagsultig 5 kapulong nga masabot, kaysa mga libo kapulong nga wa kasabot, may skandalo sa namati nga unsa na muriha. Mo na siya ang meaning ana nga ang constraint nga kinahanglan nga kung doon ay prayer meeting nga importante nga mo bagayo na ta ng mga gifts of the Holy Spirit nga dili unya masabtan sa mga dili batid lugo kay bawon niya na ato lang i-excuse sila kay ang mga Catholic charismatic nga hibaw ana, that is one of the gifts of the Holy Spirit, glossolalia. Ang usa ka glossolalia katong gihimon San Pedro sa Pentecostes, diskurso mo to siya. Yang pinulungan mo man ang Hebrehanon. May buong man taga Syria, taga Roma, taga Africa, uban pa. Nga lain mo silang pinulungan. Pero pagsulti ni San Pedro, ang pinulungan nila ilang nabate. Ilang nadawatan ang gisulti. Kaya katong taga Africa, pagkadungog niya sulti ni San Pedro, ang iyang nadungog African language. So that is glossolalia. And that is a gift that would tremendously move and convert people who do not know God. Muna nga, 3,000 ang nakabig ni San Pedro, pinagi si Diyos, niya doon lawa. Muna nga atong tubag anak, sa mo kanang nganong ningon San Pablo nga, palabihon ako pagsultig, 5 kapulong nga masabot, kay sa 1,000 kapulong nga dili masabot. Atong binaon si Sister Gina. May gabi, Brad, o sa tanan ng mga kauban diri sa DYRF o sa New Creation. Akong pangutana, Brad, kaning sa Lucas 12:48 ba? Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, unya makabuhat og butang, ug tungod niini angayan siyang latoson, silutan sa dyutay nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan paninglan og daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod paninglan usab og mas daghan pagayod. Unsay buti pasabot ani nga sambingay, Brad? Salamat, Brad. San Lucas 12:48, Esther? Yes. Ako nung paklion rin nga akong Bible, ang content na nakadiyot ha. Yeah, doon na kay pangutana niya na. Sa 12:48 sa San Lucas, nangingon din nga apan ang mga wa mahibaw o nagbuhat, mga butang nga angay sa mga hampak, pagamunalan lamang og diyutay. Apan kinsa man nga may nga gihatag ka na og daghan nga kaalam, unya wala siya magbuhat niya na dako ang iyang silo. Katong nagbuhat niya nga wa siya kay kasabot, naglapas, gamay rag silot kay kuan man in simple term na to, ang nagbuhat sa sayop nga wa siya mahibaw, doon na may ingno na to nga kahimtang nga dili siya pamugatan sa silot sa katarungan nga wa siya kaybaw. Pero kadtong maalam, palitan ng huwes makahimong krimen, dako kayo ng tulubagon, dako kay silot mago niya, if that is one of the crimes nga very serious, kay hibaw man siya. Pero mo sa tagabukid nga
Wa kabayad og 2 ka tuig nga buhis. Wa say ka buhis, wa siya may baho ay nakulikta niya. Pinahan gyapon siya. Pero gamay ra kaysa mga naibaw. Mo na yung meaning nga sometimes ang innocence is dispensable sa iyong pasiluon kaysa sa katao nga maalamon nga makahimo nahibaw na wa niya buhata. Mana nga atong prayer is not only to become knowledgeable nga mahibaw ta sa unsay kabuton sa Ginoo, hataggan sa tinyagasa sa kalig-on pagbuhat niya na, pagbiya sa angay buhat biyaan niya, pagbuhat sa angay natong buhaton. Naran ko amigo nga di ka katuo niya to siya sa deal dagko sa gobyerno ba niya, kada lungsod head siya sa office, buutan nga tao, pero mingo siya di gyud siya ganahan mo simba, di gyud siya ganahan mo simba, di siya ganahan mo ampo. Muna ang iyang asawa nagkahunaw na dong hagyuon ta ka ay lang kong balibari, appeal sa charismatic, appeal siya. So paghuman sa charismatic, mutuo ka yung sa bradsok, nahipungi ko, ganahan ko simba, nindutan yung kumampo, ano ba na ako, the great change in your life, ang kausaban na sa mong kinabuhi, wa magikan mo kuningikan sa Espiritu Santo. Wala nga buhatan na. So, niya buutan siya, namatay siya, di palang dugay, pero nakapraktis siya. Simba na siya, niya, ganahan ka sa nindot kayo ngayon, simba bradsok. Pero niyan to, pila na ko katuig, wag ko simba-simba ng misa. So, muna, we need the Holy Spirit. We need to listen to the Word of God. Kay concurrence with the Word of God, naman ng Espiritu Santo, naminaw ta, niya, o abli atong kasing-kasing, gihalan na to niya, the Holy Spirit enters. Niya, mo govern na to, mugiya na to. Not really denying nga doon naging person, tao, nga mugiya na to, wanang anlan na to, mga magtutudlo sa iglesia. Niya, balik ta ni Brad Alex. Ang gabi pag-usap, Brad Sok, niya. Akong pangutan na, Brad Sok, ba about ining kuan bitaw, kani si Satanas ba? Diya sa Hub 1, 6, ngari sa kuan, city. Unya, usan niya nakaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat, may atubang sa Ginoo, dito usab si Satanas, uban kanila. Ug ipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibok kalibutan. Kala kuyawan na Satanas, kay nagsuroy-suroy rin sa tibok kalibutan. Nga man nga, gikuan siya ba nga, kato si Huba, nakaila sa din ni Satanas sa tanang mga tao siguro sa tibok kalibutan. Kay si Hub, mo may naigo no na ini, kay gidaig man siya sa Ginoo sa langit nung amahan. Nga si Hub, wa ko na isama kabuutan. Ya, morning nasulayan si Suog, gipatay ang mga anak, gikuha ang kabtangan, sakit pagid siya. Ya, diri sa kuan sa Mateo 4, si Jesus gikuan sad, gipadala sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagiday panahon nga kuan Brad, tintalon ta suwayan nga ang yawa day amigo ra day sila kang Ginoo, Brad, kay kanang namay higayon nga moduol gid siya do siya sa langit ng amahan nag-conference niya diri sa Jesus nga pagaingnon pa ni Brad Ali Guspina, nagpractice mas Jesus ato ba nga malig-on niyang espiritu yung lawas, pero naa sa Satanas nagsamok-samok. Nya akong pangutana, Brad Sok ba, kani di Satanas, Brad, kay anghel man siya, Brad, nakaila siya sa tanang mga tao ato para kay ba kini siya sa mga witness nato kay binat ayaw ko no natin sa kaparin makita ko na nato natok ni dito kay watay kagian kay sila na palibot nga akong punta na ni Brad Sok nga kaning iyawa day Brad Sok amigo ra nig ang Ginoo niya kano sa niya dakpon ni iyawa nga aron sulutan ni sa Mateo 5 katong last chance ang kuan kuno nang kuno giandar na iyawa nga wag ka nang impyerno nga atong nagtampo katong tanya mo sige daig pagita o kanang tukbot ba kay si San Pedro ingon gani nga pagtukaw ka mo pagbantay kay ngawa mo libot kaninyo sa masagutom na leon gid tukbot
Yawa, galak ko sila ulit. Gatigong yung mga assembly sa Diyos. Ang Diyos, nagtigong kauban niya mga Diyos. Ang Diyos, kuyo niya. Niya dito sa tanas ay tambungsan. Mga magalilibog na kay Satan is an enemy. The being of ang kahimtang ni Satanas kaaway gyud. Yang taraso kini is evil gyud. Yang ano man nga nakiksulti mas Ginoo. Mo na sa kapungutana. Niya hayop na ni hiron sila. Sige man ay suri-suri. Wa din ni tambok sa impierno. Sa mga pangutana na nga beyond our mind and wisdom. We must resort somewhat the revelation of God. Ang tubag niya na mao nga diya San Juan 34 ningon si Kristo nga niklin mangud si Kristo nga kung ako nga mahal usara. So ang naminaw kaniya this man is sa katawo ni nga kining mapaytason dunay God book niklin man sa amahan nga pareha niya mao na ningon si Kristo wa day mo may bawo sa pagingon ako nga mahal usara nga kamo sa mga Diyos. Iking sila nga sila gitawag sa mga Diyos. Kay nakadungog sa pulong sa Diyos o magabuhat niya na nahimo siyang Diyos. So, makalilibog. Why did Christ say that? Nga, kung makadungog ka sa pulong sa Diyos, magabuhat niya na kining isipon ka ng Diyos. Ang tinuray, maog yan na ang the goal of man. Nasa 1 Juan 2:3. Wala ta may bawang mga unsa kita. Pero ngayon na itong may bawaan, kung malangit na ta, makakita ta sa Diyos o may sama kita kaniya. So, kanang ingon din Jesus nga, ang magkadungog sa kung mga pulong nagabuhot, kamo mga Diyos. Pero wala na i-capitalize. Small letter. Sa ito ba, it's not the absolute omnipotent God. Naalay kinaiya o batasan nga ipatakod sa Ginoo nato nga buwa na sa atong kinabuhing yutan-o na. Ika langit na to nga ang atong edad is forever. Dili na 10,000 years hangtod sa hangtod. So wa na sa atong kini. Unya kining ang sala dili na gyud makatakod na to. Wa na gyud na gyud magasa. Di na ta tiguang, di na ta masakit, di na ta mamatay. These are the natures nga iyas Ginoo. Ipatakon na niya nato. Muna katong ingon nga nagtigom ang Diyos, nangulo ang Diyos amahan sa mga Diyos. Ya sa tanas ingon nga gikan ko suri-suri Ginoo niya. Ya diha siya sa pundok pas mga Diyos. So mo na question nga kinahanglan naton tubagon. Kay kini ding yawa bisan siya kining dunay gahom pero dili sa kahimo pagpanintal og tao without the permit of God. Dili kanang permit nagtugot dili sabton nagsugo siya pagpakasa ka ang yawa ron to pagpanintal yan ni adan iba nanakin mo to siya kay gipreparan og andam sa Ginoo si adan og iba nga makatubag pero wa man nagpaulipon man they abuse their freedom. So mao ra nga kining ang yawa nahukman naman. Nasa 2 Pedro 2:4 si Satanas gihukman na sa Dios. O gitambog na siya sa impierno. Niya o gitambog ba kanang imong gibasa brad Alex 1 Pedro 5:8. Nagsuri-suroy man. Naglibot-libot ang yawa pagpangita siyang tukbunon. Kung sama ng pagkanato reconcile nga na impierno niya nagsuri-suroy diay. Agbot pasabot yan ang impierno sa yawa nga that is the question why he allows gitugot sa Dios pagtintal og tao ngano man tubagon ta niya ang yawa tinuray na impierno pero wa siya ibutang og place ng impierno ang impierno na ari niya mura pag nagdadatag kining radyo nga portable ba nga bisag asa mapukar ng radyo sa ang hell siya wa it is in the state of his being evil. Nasuso niya. So, birapula niya, pero naasa sa impierno. Mara maglagot yung siya pagkayaw na itaw nga
buutan kay ma-opposite mo siya. Ano gusto siya daghang magasa, anong daghang pariya niya. So balikon na to nga he is in hell, in the state of hell, nga naa sa sulod siya wa sa kasa. Wala siya. Pero mabutang panahon katong gisultihan sa gisulti sa kining pinadayag 20 nga magdakpon sige Ginoo tanang nang mayawa dunay usa ka lawom kayo nga kangit-ngit itambok sila dito niya trangkahan na nya katong impierno na nga dapit kuyog sa mga makasasala tuna sa mga yawa dito mao na ang forever di na siya kagawa ug di na siya katintang pusa mo mutukar tong pangutana ngano man nga mitugot ang Ginoo nga yawa manintal kay maluwas man ita pinagi siya wa uy nganong maluwas na pinagi siya wa ang pulong murag silikuot paminawan ba maluwas na pinagi siya wa kay si Santiago nagingon nga Santiago 1 versikulo 2 paglipay kung tintalon gani ka paglipay saan malipay tag tintalon ta siya wa kay sa diha nga makadaog ka makaangkon ka sa merito nga ngayan ka sa langit kaya nakadaog maka and how does God know nga you overcome temptation or why temptation muna nga gitugot nga doon na tayo temptation aron may bawa ang Ginoo nga naabagita niya ug maabat siya muna ang pagpungutan sa Ginoo mura sa gwa sa gibaw adan og iba hay naman mo mura wa sa katultol ba adan og iba hay naman mo mura wa sa katultol actually pasabot Ginoo hay na mo unsa kinsa na inyong agawon kinsa inyong gilabanan iba ang Ginoo nga ang yawa na ang nagdominar nila so balik ko nato temptation is a blessing so ihatagan sa tas Ginoo matupad ni San Pablo sa 1 Corinto 10 og kagahuman nga magkadaog tas tentasyon usan ini ang ani Jesus maraming utap Jesus in the name of Jesus I cast you out Satan so powerful kay na og kanang avoid the occasion of sin. So Brad Mario, kining Brad Alex, kung matay mo mga pangutana mga sophisticated kayo pero katong mo sa una nga kinsa man tong mga Dios nga gikauban sa Ginoo nga siya nanguwas mga Dios mga angels the saints kay mao man di nga tong last destiny we become like God kung magkadaog ta sa mga tentasyon sa kalibutan do not merit mo na ang yawa ang makatabang kay guay tentasyon sa kay bawas Ginoo buutan pa nintawan ay bawas Jesus sa tao pero in the use of free will tanawon sa Ginoo kinsa makasanong makabalibad siya wa pagay balibad nato siya wa dinhi bawo ng Ginoo nga ang atong leaning atong gipakadak-an sa pagalagad dili atong lawas dili ang yawa kundi ang Dios gyud. Maras di po ta malimot diay dunay mga pahibao